Gibansay ang mga pulis sa Davao Region sa horseback riding. Atong siren ang tumong niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, tumong niini nga mas mapakusgan ang police visibility sa Police Regional Office 11, ilabi na sa mga hilit nga lugar. Gisugdan ang horseback riding patrol training sa Police Regional Office 11 nitong April 2 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete sa Salva Multipurpose Hall, Davao Oriental Police Provincial Office sa Barangay Dahican, Mati City, Davao Oriental. Tumong niini nga pakusgan ang police visibility labi na sa mga hilit nga dapit diin lisod-sudlon ug mga sakyanan. Na-create mo guni siya nga specialized training kay namang gigil area sa Davao Region nga lisod gani ang terrain, Ma'am Jandy. Dili siya inaccessible siya sa kanang mga four-wheel vehicle or bisag sa motorcycle maglisod. So kay heavily wooded tapos isolated ang mga areas. Nagtuo ang PRO 11 nga mas dali ang pagresponde sa mga lugar gamit ang kabayo nga giingong usa matud pa ka environment friendly method sa pagpatrolya ug mas mapaduol ang kapulisan sa mga residente. After that na bisag katong mga nihit na mga area, pwede mapatrolan sa ato ang mga PNP personnel. And then kung naa magaling request for assistance, dali lang po dayon ang madtuan. Kay kung ikumpara man gud nimo sa lakaw o dagan sa kabayo o kung lakon lang sa tao, layo ra pud gid kayo ang diferensya. So mas mapapaspas ang amo ang police response. Samtang sumala sa PRO 11 misaka ang krimen sa Davao Region sa first quarter ning tuiga nga naa sa 4,673, itandi sa susamang period sa nakalabang tuig nga 5,250. Tungod matud pa kini sa mas kipakusgan nga law enforcement operations sa PRO 11. Hinuon, miumbos man daw ang 8 ka focus crimes nga mao ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping ug motorcycle theft. Sa susamang period sa nakalabay tuig, 390 ang natala, samtang 323 ning tuiga. Sara, kung hingpit na kining malusad kining horseback riding patrol gilauman sa Police Regional Office 11 nga makatabang sa pagkunhod sa krimen sa Davao Region. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.